Welcome to the Haha Huhu Podcast. Dun, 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 dun. With you. Woo! There you go. Maayong buntag. Yes, perfect jud kay ni siya nga morning haze kay it's giving na pud ang atong background kana jud ako ang giluking Under forward. the lemon tree. Yes, under sa man siya in taon nga tree pero man siya giving ang tree no. Maayong buntag bitaw natong tanan naana pud Sa mga wala pa ng mata, pang mata na mo, alas 7 na. truth. Mura ginika na, no? Gani, pag kuan na diha, pagkasi, usa na, pagdigamo na diha. Oo. Unsa pa'y kailangan yung Painit. painit na. And then, Painit ug mamainit. correct. Di jud kay limtaning mga hangol taog ka ng kape, nga wa Oo. pa'y pamahaw. Magdala-dala kapite. Very healthy. Ningon, bitaw nga di na Mm. magapi. Healthy boy, di na siya. Pero anyways, mag-enjoy man ta at least no kay Ginagmay balance sa, ra man tanan. So, naanapunta ni ato ang another episode. And then giving ra jud pud kaayo amo ang background. And then naabot na Kahumainan. truth nga another episode na po, di ba? Yes. Ana man jud sige. So this is our 11th Yes. episode. 11th episode na medyo ko nalapas na tas gis Mm-mm. kabuok. Diyos Diba? kabuok. Nalapas na tas dekada. Yes. Oh. Mag-celebrate na That's a niya milestone. Truth. So kani before mo touch ta sa ato ang ika-11th episode, mag-reminisce kuno sa ato ang last Last episode. episode. Unsa ganito ato ang last episode, be? Kwanto siya? Pandemic lockdown Mhm. to adulting locked in. Perfect. So, unsa itong atong mga gipanghisgutan dito? Gariminis ra in taon ta sa mga panahon nga mga bulayagong tangduha. Nga bisag asa ra Oo. lockdown, di ba? Lockdown. Pero galakaw-lakaw ang mga Yeah. ebay. Okay, kailangan man Ay, natong mabuhi Truth, moms. di biyata pwedeng kuan. Ito mga wala strong ka- independent Mm. bang kuno ta ato mga panahon na. So, agto dito kay trabaho, bitaw no, busy kay to no, working student. Oh, working student jud ta kay Kayod jud kalabaw ato. kayod kalabaw jud to. Jud ginikanan atong mga panahon na. Naabot. Oh, guys, eskwela man itong panahon na bahalag, mga lamba itong mga panahon ng COVID. Pero nakasurvive raman. Iba mo na yung pinaka-importante nga. True. Akong buhi, gihapon ta karon nga. Naabot ta dari karon pa. Ligon og mapasalamaton. Truth, moms. Nga buhi pa jud kay di lalim no? Mm. Those times. So, inatamog kuan. Muna to ang kaagi. If Karon. you wanna go back, just watch the last episode, episode 10. 10th episode. So, naianap mi pandemic lockdown to adulting locked in. Yung transition dayon, so medyo kato siya nga part kay mura siya kung sa cellphone pa mini series ang pagka-adulting Ang locked katong in. sa COVID na part. Oo. Kani kay Dayon, Pro Max na ni, grabe na kay Ah. ni. Atong topic kay medyo palig pagka adulting lock-in after atong pandemic, truth. muna Pro Max na. Pro Max na ni. So ato ang topic karon kay medyo daghang makarelate, no? Kay palig-unay man ni. Palig-unay sa pagkatawo nga motindog ta sa ato ang pamilya isip usa ka so ang topic nato kay kumusta na ba ang atong mga breadwinners winner na ba sila or bread ra gihapon bitaw no makakuan ni ka ikaw nga usa ka breadwinner karon nga na hagilap ni nimo ning kuan kani amo ang episode karon makaingon ka kung breadwinner ka or bahalag di ka breadwinner di ba pili mo na ba ka sa stage di ay nga winner na ako okay na ako sa life ko kasi kuan ako After all your struggle as a breadwinner, yes winner na ba jud ka? Pili mo. Or bitaw supas supas na bread gihapon ka? I mean, Oo. ato ang way of understanding sa bread kay as long as makakaon ra ka di ba na nakay makaon Kaya taga-adlaw ibig sabihin, murag wala pa ni mo na-reach ang imuhang pagka-winner. mao Murag naa pa ka sa process True. kung bread ra gihapon sa Oo. ka. Mulay- Karon no, di man ta mo underestimate nga kay susmingon mo nang mga katigulangan nga lingin ang kalibutan mo balik yun siya. So, sa tuwa no wala ra man joy apan na like surviving ka kay ang importante nakakaon ka pero mo settle ra ba dai tanong nga dira ra ta sa napa level man no siya sa process siguro nagkalisod Bitaw. pa karon. Mao nang kaning amo ang podcast karon. Mangumustahay sa ta. kumusta Kumusta Bitaw. mo? Mga Kumusta ka? breadwinner. Kumusta ta?
Kumusta mga tanan? tanan nga mga breadwinner. Kumusta bitaw kay kana ganing word nga kumusta murag dali ra ka ingnon no. Kumusta ka mo ingon na ta. Okay raman Kiraman ko. Mm. Ay wala, okay ra, walay problema. Pero deep inside, di ba? Inana mong gutang mga Pinoy. Ay naku, kuan na kay, di kayo nag-iisa te. Inana jud tong mga Pinoy nga murag ato ara ganing iluom. As long as Pero kuan, usahay man gud mo na magkagulang ta di naman pud nato kailangan nga daghan pa kang yaw-yaw, explain. bitaw Ano na. ano, murag ganahan na lang kag silence. Kumusta ka? Okay raman. Maayo ra pod. Maayo Ana ra sila. pod, bitaw no. Oo. Mo lang Oo, gihapon. gihapon. Oo. Okay. Bitaw, di na nato mo go further kay nay mga tao nga no need no makikuan bitaw nimo basta as long as nangumusta ka mo respond na sila go on ra man gud sila sa life pero ang uban kay Lahi pod og mingon nga kumusta na ay katumang kung ako ang kuan kin mo. Mo na ba dito imong kapit bitaw di ba? Ay katumang kung kuan wala nagkalisod gyapon puro na reklamo di ba? na siya Ang energy lahi pod murag nangumusta na mo kuan Over niya na siya, kasi te. naman kog problema pero na kuan na nimo pod ang energy ba Siya nga. na-adapt na nimo nga Kumo na makikchika kung marites mo ka bitaw unsa na uhitabo bitaw ato niya bitaw kumusta Oo. na wa na mauna na di na pag kumustahay pang maritisay na inyo anyways bitaw kumusta kay at least no mangumusta mi bahalag dili ta friendship o wala tay kuan at least kay nay nangumusta gihapon nimo and then kumusta ka be Mm. as a a strong independent woman Mao kita kumusta ta sa atong kaugalingon? Nagpabuhing dayon woman matud actually pa. nagpabuhing dayon gihapon Mm. bahalag di ba kabalo man jud ka be sa struggles na Mm. ko sige lang no show up lang gihapon Mm. bahalag hinaot magbunga ra ang tanan we believe on that no bahalag nangalamba basta laban lang gihapon Mm. so mo to siya So there are different types of breadwinners, no? truth ang ato ang magungunaw naon breadwinner magulang gana Kinamagulangan, kinamagulangan Dili panganay man. Oo. naapoy uban manggod nga breadwinner na dili kinamagulangan naa sa tungaan Mm. and Middle then child or even Oo. kinamanghuran. Basta kung kinsa manggaling tong medyo naka-arang-arang sa arang-arang kinabuhi na or bitaw naay ka ng nakabuot nakabot or kusgan og mindset murag naay plano sa kinabuhi nga iangat niya ang tibuok Bitaw. pamilya naay strong mindset nga mindset. ingon ana. sa mindset jud Oo. bitaw nga ligon kay siya nga ma bahalag si kuya naa siya pamilya ako ginahan ko nga ako mo'y Wala siya mutabang walay kuan dili kinamagulangan dili wala bitaw na middle no child or kuan kung kinsa ang naay kusgan nga panghuna-huna og kanang mutanaw sa iyahang sitwasyon sa pamilya mutindog bitaw nga naay baruganan. nay baruganan Oo. nga mo kuan jud mutabang sa iyang Oo. pamilya dili lang kay moingon nga mano man na si kuya mano man na si ate mga siya mo magulang siya Oo, unta mo oo. mutabang sa ani bla bla Oo. bla. Pero kung ikaw, wa ka gaunahon na ana nga ang imuhang tumong lang kay para no makatabang, moangat mo as a family, you are considered a true breadwinner of the family. Tinuod yun na siya. Ako sa sitwasyon ako, of course, mutindog ko kay nakita man ako ang sitwasyon sa ako ang pamilya nga naa sila sa di man sa baba, pero ang ilahang unsa sila karon sa ilahang sitwasyon, I think nakasabot ko munang kailangan ko ako may mutindog. Lain pug kay nga nagkalisod sila. Tinlisuron pa jud nako sila. Of course kay naa man ko ani nga edge murag advantage nako. Di mukuan ko. Advantage sa akin na magulangan nga. Advantage nako. Murag mas develop na imong panghuna-huna kumpara sa imong True. mga manghod. Tinuod na. Diba? Kay Sumuon sila na. po, dili pa man sila capable or what if nag-eskwela pa sila, ana. Oo. Sumuon So, na ikaw, siya. Jud, kung ikaw pod ang tipong maluluyon, Jud, pod, ana, no? Kaya naman po Oo. uban nga mga kinamagulangan nga, wala-wala. Ikaw magunahon na jud ka. Kung kanang makatabang jud ka ba? Di lang kay imuhang unaon kay mao kini si kana. Well, ikaw man ang naa sa ana nga gitagaan kag responsibility nga edge nimo na then tabang. Kung kaya nimong mutabang, bahal Pero maupod na ang kung breadwinner ka, nitabang ka kay kaya nimo or nitabang ka kay tungod nagkinahanglan sila. Murag nahimo na lamang nimong na ako ang obligasyon. pwedeng murag for sila na mahimong breadwinner iko sa sitwasyon. Ana no,
Naiuban kay okay, na kay maayong trabaho, murag ikaw na lang Pwede ilang man po, nakuha ng oo. source of income. Oo. Kay ikaw ra may naiingon ana. Naiingon ana. So depende dagway no sa sitwasyon. Like kung Murag sama ng obligasyon nimo sila or naobliga ra ka. Murag tinuod, napugsan ka. Munay sakit, no? tinuod na. Kanang Tinuod murag na. wala po kay mo pa na ilang giingon. Being a breadwinner, wala kang choice eh. Ladies choice na lang. Wala kang choice kay wala. Mura na magunimog na sugdan nga. Sige, kung nang mura bag nakita nimo nga ikaw mo'y kuan naa. Imuha na lang pong hatag. Gisalo ang Imuha na lang tanan. og gisalo ang tanan. Pinoy man gyud ta, no? Mo lagi Usa na. pud na siya sa ato ang mindset. I-compare nimo sa other Asian countries, Southeast Asian countries, ug mga European, unsa pa man ron, Western, lahi ra jud pud tag mindset. Gani. Pasalamat ta kay matidabangon ta, no? Mao. Like kung makaangat-angat manggaling ta, mutanaw pud ta og utang na loob sa mga nakatabang nato. Hopefully mo kuan. Dili mang ingon sa tanan pero mostly ta as a Filipino nga ingon ana to ang mindset, no? Dili man siya curse kung kuonin mo ta ng responsibilidad. Imuha man po ng choice. Imuha Kung man ginahan ng po choice, ka oo. nga imuhang akuon. Siguro kuan man gupud ta mulan tao sa Filipino medyo positive pud ta kay the more we give, the more we receive ika nga, Aho. 'di ba? Moto So, na bitaw. Ana, sige sagdi lang murag bisag last money na lamang na nimo pero Tinuod. mas kinahanglan pa man na sa imong manghud nga nagkinahanglan og bagong white t-shirt sa eskwelahan, Uy, tinuod ihatag kay na lang. naman o kay nano. Ngayon ana jud kay tano. I can consider myself as a breadwinner, Mm. as an only child. Only child ka. Oo. Breadwinner in a sense na wala may lain mo sa lo. Gani. Ikaw rabe. Na kay parents. Mm-mm. Ano sila? So, murag dili pud nimo choice nga kana ingon ana nga as an only child, dili pud nimo na choice nga ikaw ang mosalo kay wala may lain mo sa lo, Bitaw. 'di ba? Murag naimuha na ako. Na ako nimo ang responsibilidad na Bitaw. tanan. Lahi jud kita sitwasyon sa Oo. ano na atong family ba nga nay usa like you nga murag na anat na pud nimo tanan ang pressure, ang Oo. responsibility kay wala man kay kuya or Really, ating ate, matawag oo. nimo or igsoon man lang nimo nga younger. Ang ako apod kay ako may kinamagulangan na apo ko'y mga igsoon. Ang bigat pud sa responsibility pero at the same time happy ra man sad ko nga nakatabang sad nila bahalag Mm. ga-struggle ko ana pero at the end of the day wala okay ra gihapon sige life must go on ana ra jud ako pong Siguro kung imuhang lantawon ang pattern sa breadwinner, na tinuod ka, wala jud siya kinamagulangan, Mm. kinamanghuran, or middle child. Ang pattern sa breadwinner kay ang mindset, no? Kung kinsa ang lig-on og mindset ninyo ligon, ug mutanaw pud siya sa kalisod pud sa pamilya, kanang na ay mutanaw malasakit. ay malasakit sa pamilya nga okay Muna ilahang common ground as a breadwinner. tinuod na Mm-mm. mo man nabe Kay Mo dili gina, tanang kinamagulangan, kaya pud akuon ang responsibilidad. truth kay nay ubang magulang di man sa di tanan Oo. na mo yun nga ay nag-asawa na Mm. naanay Mabiya kuan na lang. ang katointong bunso nga ay ma sagdi lang ba Oo. kita lang tagpaagi Mm. kinana may anak si kuan si ate or Mm-mm. si kuya Mm. kanang kita na lamang okay ra ba kaya na to ni kaya na ko ni tabangat nindutan na bino Mm. nga naa jud mo tindog ba ang mindset kay lig-on jud kayo so kung ikaw na nga bunso ka or naka sa middle Mm. or kinamagulangan salute jud ko sa salute sa Salute tanang mi mga ninyo, breadwinners oo. jud diha Mm. bitaw kay dili lalim ato ang pag-struggle pulutan na among ti magulang no kaya man nila nga kita gialimahan ta pagkagamay karon nga naate kapasidad nga nagkagulang sila karon nga naate kapasidad no nga mutabang o mo malasakit mutabang ta di ba ikaw na nga lig-on ka karon sama Mm. ka namo ni Hazel ako Marie tanan magpakalig-on ta kay samtang kaya nato nga mutabang nga naa ta ani it's a blessing nga makatabang ta Mm. mo na siya Mas maayo man pod kung sobra-sobra man pod, no? Why not? bitaw no Mm. di man kailangan Kung gaan man pod sa imong paminaw, kana lang. Kung gaan sa imong paminaw, nga mutabang mamutabang. Pero usahay man gud pod maipit ka sa sitwasyon whether napugos ka or wala ka napugos. Murag makaingon ka nga need gyud pod nimo mutabang. ana jud No? na instances jud Na niya ana instances ngayon ana. Even if ikaw sa imong kaugalingon gipit na gipit ka. Pero tinuod kuan tabang na lang gyud. kamo ay wow kung makaingog kamo Mm. bitaw sa mga pamilya bitaw nga naay mga
tanaw ninyo nga murag nitindog sa inyuhang Mhm, pamilya kung unsa man ka kinamagulangan ka, middle ka or bunso. Kuan pod mura bag sensitive ba? Kung mm. kinsa man na siya nga breadwinner. Kay kung feel nimo nga gikapoy na sila, bahalag wala na gani mahabilin sila, I think be sensitive ta dagdagway gamay nga in a way nga makatabang po ta nila. Dili lang kay murag Oo, magsalig ra ta nila tanan. oo. Maka-feel man ka nga, ay si kuya kabalo ko siya mo nitindog ani. I think pangita po kog paagi Bisag in a my own smallest way Oh, possible. smallest way Oo. bahalag mangita ba ka dira, for example, wala mo sudan ron, Mm. si kuya na ay trabaho. Wa mo sudan kamoy nahabilin. Mm. Kung naa mo dihay pwedeng mamukot mo or Managbo, managbo kumbaga, para para makasudan makalibreg sudan that makatabang na day. mo. Oo, lihok lang. Lihok, Mm. tawo kay tabangan. Ika Dili nga, na kakailangan man still nga diktahan ba? ana mo akong di ginahanbi ka ng mudikta Mm. pa ko kabalo na ka nga wala. Malasakit ka na kasi tawagan na Mm, binay word term dili sensitive. Naakay kuan pagkukusa, Kana kumbaga. initiative, Mm. perfect. Pagkukusa nga Dili na ka mulihok man still ka. agdahon. Kabalo na ka kay part do ka sa family. Oo. Ang imuhang kuya imong atin naglihok na ay gibuhat. Pero maupod Ikaw? lagi na no, akong panglantaw pod kung madaghan mong managsuon, lahi-lahi man gid pod mo og Mm. mga batasan. No? Lahi. Dili ni mo pa-shoulder sa ilaha kung giunsa nimo paglantaw ang imong pamilya ingon ana nga iingon ana pod nila ilahang mindset silang kogalingon. Lisod No? bitaw. Lahi-lahi Tinuod man na. na. Mo sama pud anang sa pamilya mayon sila nga naagi black sheep kani gahi Ay. gyud kay ni siya ulo. Sa tanan, mo Naagod na, siya sakto na. kuan ay isa gyud nga sa usa ka bulig. Oh, kana ko ingon unta na so naadyo isang buang. Na- Sino Diba? siya? Mo nang ay pasensyahay na lang gyud Ay, sa that's pamilya. true, moms. Mm-mm. Tama jud na, moms. Di jud na nga pwede nga way muliko. Oo. Naa jud na muliko nga Manang sa isa pod sa kuan ulo. pamilya, naagyo po'y usa nga mo successful. Kung successful siya mo, ayog po siya Look, success. moms, mano kay nano? No? That's what Manang we, lahi-lahi ano, kitag mindset sa pamilya nga igsuon mo, parihara mo dugo. oh. Unsa ba? Pero Baka- lahi gyud. Makaingon magay ko nga, oh sige, ako ang pangalan ako may kinamagulangan, nag-provide ko ana. Pero di ko kaingon nga ako may the most successful because I don't know. What if Oh, in the naapay future mo in pa. the future Oo, kay magagmay pa ba Oo, sila gagmay nag-eskwela Isa pa. pod na. Mm-mm. Tibang ko nga, sige lang. As long as kaya na akong mutabang ron, mutabang ko. Mm-mm. Pero naa na sa inyong mga kamot kung unsa mo Mm, ginahaba mo mm. mo angat jud sa inyong kinabuhi. Wala na ko ana, di na ako na control basta kamo na. That's true. So mao na ni siya kay mo na mga types of breadwinner. Adto na puta sa unsa kay mga kasakit, Kasakit no? nila. Kasakit Ingon nga bitaw mga sila. na-feel. Sa Tagalog pa, yung ate mo, walang ate. Kaya pahalagahan mo siya. Yung kuya mo, walang kuya. Kaya pahalagahan mo siya. Siya lang yung Mm-mm. umatayo. Wala siya maingnan nga kuya. Dili man pud niya malapitan imong ka ginikanan kay lahi man na sila og kanang ginikanan man na nimo dili man pud na nimo pwede nga i-sharean sa imong mga kasakit, Bitaw. di ba? Kung mahimo gani dili nato ipa-feel sa ilaha Mao lagi nga nasakitan ta. Kung naa kay giluom-luom sa pamilya mas maayo nga imuha na na lamang gani. nung kang sila. Na Nga items, kaha na no? ingon ana no. Kay mura magusilag makita ilang weakness Isa side pod. nila. Mm-mm. Nga breadwinner siya, grabe kay siya mokayod sa pamilya, like siya manitayo pero ano man ni siya ni kalit man siya Oo. breakdown. Mm-mm. no? Sabi nga ni Vice dun sa movie na Breadwinner Funeral, Mhm. sabi niya, nung nag-breakdown na siya, sabi niya, ako, tinanong niyo ba ako kung nahihirapan na ako? Sabi niya. Tinuod. Tinanong niyo ba ako kung nakapagpahinga na ako? Tinuod. Kasi, pwede ko bang sabihin sa inyo na huminto muna kayo sa pag-aaral kasi wala kayong pambaon? Pwede ko bang sabihin sa inyo na wag muna kayong magkasakit kasi wala akong pambili ng gamot? Pwede ko Ani. bang sabihin sa inyo na wag muna kayong kumain Bitaw. kasi wala ako maibigay ngayon? Kesyo ganito, kesyo ganyan. murag Hindi kasi tumitigil ang responsibilidad ng isang breadwinner. isang breadwinner. Murag auto Auto siya sa'yo. pilot unsa Mm-mm. bag-unsa basta auto siya nga. O sige. Ate, pabili ako ng ganyan. Kuya, pabili ako ng ganyan. Pabili, hingi ako ng pabili. ganito. Hingi ako ng ganyan. Paano na lang siya? Ubos na siya te. Oo, yun yung point. Yun na nga no. Murag, Siya, nakukumusta niyo ba siya? kumusta ha? Dili ba na giobligaran nimo siya na ingon ana? Dayon wala ra nimo pud siya na pangumusta. Mo lagi na. Tinuod Gipangayuan na nimo siya freely ha. Kana sila mga breadwinners, dili na nato sila kitaan nga o Pa. mo reklamo sila o kana ganing mukuan sila nga unsa niya imong isukli na ako pagdako. Dili man na sila Dili. kadungog ka, dili man na sila Dili. moingon ana. Te mga ako ingon ani te na ako'y kuan ana na ako'y ingon ani. Ako maingon ra na ako sa ako Kuan na na igsuon. sila oy pagtarong og eskwela Oh. ha kay kuan biya para ra punas imuha pero dili na nimo madungog nga pagtarong og eskwela kay
aron imo ko mapabalayan pohon. Gani. Dili sila mayon ana. Tanaw sa mga breadwinners para rapod na sa imong kaugalingon nga maiangat nimo imong kaugalingon. Og imuhang matabangan nimo imong parents nga nagkakuan na pod, nagkagulang ba. Nagkagulang. So bitaw, Pero sa ilaha nga part, unsa pa na ilahang gitabang pa sa ilahang kaugalingon. Sabi nga ni Vice, eto realidad lang ha. Swerte din siya sa pamilya niya. oo. Kasi bakit? Hinayaan siyang lumipad Oo, muna. Hinayaan siya magkaroon ng pakpak bago siya tumulong. gani. Kasi hindi makakatulong ang isang tao kung hindi siya capable to help. Right. Kasi kung ganun Wala yung gina- process tutulong ka, mawawalan ka, ikaw yung nauubos, always ka na lang naubos. Truth. Build Kasi ikaw yourself bigay ng first. bigay. Tinuod. Mo bitaw na tong topic no nga build yourself first para makahimo ka sa imong dream house. Mm-mm. Mura ra po nag-build yourself first para makatabang ka sa imong pamilya. Dili ka makatabang enough, maupod na no. Pero usahay pod, autopilot, Auto lagi, be. dili makabuild sa ang mga Oh, breadwinners sa winners. ilang Kay napa sila kaugalingon unahon kay na. Depende. naajud Depende sa panginahanglan no. sa pamilya lalahi manggod like example ay sige na lamang ang lisod pa jud ang breadwinner na ay mga instances ngayon ani Murag emergency, ikaw man pirmi. ikaw Ano man na? Emergency ikaw. Wala eh. wala sino ba Mm. di ba Kinsa may lain. Munang mingon ang atong mga breadwinners na kaning ako ang pangarap, dili ra po ni para sa ako Munang dako kayo kog pangarap kay ngano man daghan kaayo kung giuban ani nga pangarap. true dili jud ni mo Dili ra na para ilaha, pangarap oo. no Kay kung pansarili ra na nimong pangarap naabot na nimo Tinuod. dugay na. bitaw Pero daghan kaayo mga delays sa ato karon nga mga bag-ong nagtubo ay nga dili na nato i-repeat pa ang the same mistake sa ato mga ginikanan. gani Muna siya. Lesson learned. Dili na ta magpaturatoy kung unsa man galing nang kay nakabalo naman ta og first hand nakabalo na ta nakasinati na ta sa unang kalisod. So dili na nato na siya angay ipasa pa sa malabot nga you henerasyon. should be the last generation sa inyong family nga na yun ana di ba mo bitaw hinaot Diba? bitaw Kailangan no gi-apply jud na nato nga kuan. Kay kapoy og permi na lang tang lisod permi. Permi na lang tang wala permi. dili man unta lisod di ba nga as long as naay mo timbayayong nimo gani kasi medyo ana-ana ko karon at least kanay mo salo okay nay mo tabang indot pud sa paminaw nga nana ba am nang nay balance sa unta sa tanan no sa mga pamilya po diha ngayon ana ang sitwasyon Ang kuan pud sa mga breadwinner no kana ganing grabe kaayo ang atuang kuan nga wala man gud ta nagtanaw og sukli kumbaga muhatag ka unsay ilang is kasukli sa imuha wala gihatag raman ta No? wala na ka murag bahala na bahala na oo na sige bitaw na Pero grabe kay ang heart sa dapat po breadwinners dili gyud unta no bitaw pero Pero- puro siya innate sa oo pag ikaw no nga ikaw muhatag ka you are not expecting any kind of And it's- return oo. dyan, no very selfless ika Mm-mm. nga murag ilang selfless kay ka nga pagkatawan ginuuray bala nimo makatuo jud ko ana ginuuray magbalos nimo kay ayo ka imong heart agdi lang ga struggle ka karon mo lagi ni di man ni siya habang buhay usahay po struggle mo nang dili nimo sila ma-question ngano nang gibuhat nila kay sila sa ilang kaugalingon wa man po sila Gani. matubag pagod na ana gyud ko si Catherine Bernal pagod na ako di ba pwede bang huminto oo pwede bang magpahinga pwede Lord, bang pwede hindi ba na lang yun? ako ang katong linyahan ni Catherine Bernardo mo siya nga ang choice para lang daw sa mayayaman. Okay, ang mayayaman. So kung pobre ka, laban, bahalag mga lamba, parang gano'n na lang ba? 'Di ba? Lahi jud ang mindset bitaw kung breadwinner ka, ang bahalag sakit na kayo, sige. Muhilak man ka pud nimo ipakita. Lain baya pug kaayo ning ubang kabalo, dili man ha, di ko kabalo unsay na feel pero ako ni ug ikaw na nga gatan-aw ron. Ang breadwinner bahalag ka ng kuan na gani bahalag din na nila kaya din ipakita nga kuan na gani murag ubos na ubos sila kuan ba na sila ig muhilak murag di magpakita pero grabe kayo muluom sila nga di nila ipakita nga nasakitan na sila nga kikapoy na sila pero hopefully sana wag naman talaga din umabot sa ganun no kaya nga ano din natin kanang kumustahin din natin sila ano wag lang natin ipasa sa lahat sa kanila na ano well sila karon ang capable bigyan po nato sila assurance diba hatagan nato sila assurance na ate pasensya na ka ano ba at least bisag ko ano man lang anang words of affirmation kung wala gali ka tapulanon ka sa inyo ha
Hala, sige, i-motivate na imong ating kuya diha. Like, sige ra, 100 ko score karon na ba? Mm. Sa school. So this is very close to our heart. Mm-mm. Juning yun ani nga istorya Haze kay lalahi ta og level of responsibility. Murag breadwinners ta in a different way jud na, di ba? Mm. Yun ani sa ato ang Grabe po, sitwasyon. no? Ang mga breadwinners, like, sila ang emergency fund. Truth. Sila ang daily funds. Truth. Sila ate, ang- mo okay ni ate wala No? unexpected nga mga kuano Oh, bayarin. naapod, ana. Ana jud ate. Ate, okay ka lang ba? Sana may Oo. kumusta ha bitaw tinuod okay pa ba siya kay what if mukalit na laman na Kung dili pa ka capable karon nga mutabang physically sa mga ato ang mga breadwinners, kumusta ha sila? Ito. Kanang tinuuray nga kumusta na kami. Okay ra ka te? Te okay ra ka te? Yung Amo na ni kaya nga unay pagka- nana nga murag. Okay. Sige. Okay ra. Okay na lang. Murag or basing na ate nga straightforward kayo nga. O kung kumustahon ko nimo okay ra ko. Dili ko okay. Ha? Kikapoy na ko! Muna mo kalit na siya. Break na kalit na. Pagod na wagod mo kalit na siya. Ginawa na. Grabe na kay tumurog. Iyahan na lang dito. Gipugan for how many years. Pero sige, kumustahan lang pa pala ang gusto mo. Ito. May mo nang ko ano, drama. Actually, ang Gani. pamilya daghan jud kayong drama, no? Drama Diha jud series. ka. Mo ko na siya ikuan kanang real documentary. Mo na siya Bitaw. Mo dyan na. tinuod nga drama. Di ra ta kita karon. Pero sa tag sa ka pamilya Ay, daghan na jud ay kayo. daghan nga. Reality drama ba itong tawag Oo. o reality drama sa atong Pila na naka-series na episodes ng Root Moms. O Kuan. taga-adlaw, mata nimo. Ibang series yan. Oo. Kaya naikalit nga mga happenings in your family nga. Oo. Di ba? Atake. So, palihog lamang. No? Naadyo tayo tagsa-tagsang kasakit mga breadwinners dyan. Mm-mm. Kumusta ha, uy? Inyuhang imong mga ate or kuya or bunso ba na nga murag ni tindog na kay kabalo ko breadwinner ko dili may kanang expressive kaayo nga gikapoy na may pero mafila ninyo or di man ninyo mafeel pero ikaw nga nagdungog ka karon kumusta okay pa ba si ate si kuya or si bunso Mm-mm. Ayaw jud sila pasagdi. Dili magupod hangtod sila naa mutabang sila tiwa jud to kabalo para bitaw para sa inyuhang pamilya. Itaguyod mo. Bitaw, what if mental breakdown na dito din mo no to din. Or mukalit na siya. Kalit lang siya. Kuan disappear, Appear, appear. 1/2, 1/4. Oo. Kabalo na mo ana si pasabutan na. Diba? So check sa Mm-mm. inyong mga breadwinners diha. Samot na ang mga lagyo, ang mga tuwa sa abroad, Truth, ang mga kuan nato. separation, anxiety, nga layo sila Sila po. silang loved ones. Kana, isag kinsa nga. Kung maglingaw-lingaw man gani sila, kung makita ninyo, let them. Bitaw. Ayaw nag-question na. Deserve na nila, Oo. te. Ikapoy mangitag wawar. So, mo Nga na sila, si ate ni ato raman dito, wag man nila uban na or ana. kabalo No. baka manong nakaabot si ate dira. Basin day gilibrihan na siya. Oh, pod Diba? mo, pod. Abi ninyo makaagto na siya. Tinood na. Ay dayo mo assume ay dagang kwarta tay. Ako unchatan si Ayaw ate be, si ninyo kuya be. gihawla si ate og si kuya sa usa ka sitwasyon nga. Dili po Bitaw. siya Di magmalipayon. siya pod. magpasi bitaw. Nga kamura pirmi ang iyahang gilantaw. Gilantaw, Dili man. gi-choose nga sige na Naapod lamang siya kamo. iyahang kaugalingon nga freedom. Kalipay. Dapat kalipay. Ihatag na lang na sa ilaha. As long as wa mo gipabayaan nakakaon mo, gihatag inyuhang kuan, Pero kung sa tinud paginahangan. anay manggod pod, dili nila kamo obligasyon. That's true, mom. Wala gyoy. Anak nga ginahan mabuhi. Nga siya, ay ano nyo ko. Mm-mm. Kay ginahan ko maging breadwinner. Oo, wala man. Tinuod. O, dili ka makadungog ultimong sa teleserye or mukha, dili ka kadungog. Ako bida-bida ko, ako ana nila tanan. Bitaw. No? Wala. Pero Choice. kung naamang galing breadwinner nga makapang istorya o di man sa ingon nga laway or kanang unsi tawag ani, makapanumbat, Oo. Ay. hayaan na lang pud, I think. Dili na Ikaw. lang pud ka masakitan. Kung sobra na gud pud lamang siguro lahi na pud na nga istorya, pero kung naaga ni mga ginagmay nga istorya nga it's because of you, ana, di ba? Nakabot nimo, di ba na siya ingon sa pamuyboy, siguro pud frustrated na siya na storya na niya nimo sa tagal-tagal ng panahon ba.
Nya ikaw po nakabalo na siya nga naa nakaana nga time. Di na pud ka lamang kag muta na og utang na loob or unsa ba. Or kung sakit na gud kay hang mastorya nimo nga kung dili pa nako sa tanan nako mga sakripisyo, sa tanan nako nga gibuhat nimo. Moabot ra dagway sa level nga ingon ana na si ate or kuya. Kay murag wa na pud nimo gipahalagahan O iyang gipahalagahan. effort o Okay, iyang kung sakripisyo. ipahalagahan na gud pud nato sila, di man Dito, sila di, makaistorya wala jud ingon sila ana. masay, Wala sila te. masay. Basig ako? Mahimo pa silang proud. Very Honestly. proud. Oo. Oo. Ay kani si akong kuan. Bitaw no. Napaskwila ni nako siya or naakuanin nako siya sa una. Pero maayo maning bata Bitaw. Iya magikuan. So ma-proud sila. Bitaw no. Dili na sila makastorya og sakit. Amoy boy. Gawas kung kuan. Kung Tinuod wala na. ka ga effort og Sa tarong. imuha ra pud na. Bitaw, tinuod na. Feel kay na ko na mga inana Mo-reflect mga ka na. breadwinner. Sa imuha. Kung giunsa nimo na pagpahalagahan na ilang tabang. Kung ikaw namina ka karon nga gitabangan kasi mong ate or kuya or bunso nga breadwinner. Salamat ag ginagmay di man nato mapakita nga mo yung tag atong love language kay di man sige words of affirmation or unsa ba diha pero in a way of act of service, diba? Oh, timplahin tabang- siya kape. Truth, ma'am. Mauli Gagmay. siya. Di Or ba ma? kuan. Di makalibay Labi kayo iyang sanina. Truth. Or unsa ba? Pakita na to. Kay ipakita po nila kung giunsa ta pag aliman nila. Dili sila ato ang original parent pero murag ni tayo na sila nga ato ang ginikanan. Wow. Blessing nga naabot natin. Pero kung naapog kay nakitaan siguro po nga successful sa circle sa family, ayaw po siya permi og kanang pangayo Hayaan nimo siyang muhatag. Bito na. Bito Na ay na. uban ngayon ana nga maobliga sila og kuan kana ganing pirmi na lamang ingon ana Okay, porket tungod- nakabalo ka nga komportable lang kinabuhi. Lasing na kay gamay ko ande ha. Oh. Lasing nga Unless ande kung ha. siguro kinahanglan na gyud or kuan nimo. Oh, kanarang urgent na Essential nga kuan. tinuod. Pero ingon nga magpadungog-dungog. Change your mindset. Change. Filipino, Filipino You, mindset. the entire you as a person, no? Najuda na bino. Mga Oh. ingon ana. Very toxic reality. Iwasan po nato na kay it's because capable sila mutabang murag atuan na lamang pong hututan sila nga mutabang. Hututan na lang sila nato permi. Di ko kabalo ka naabot sila ana nga puntuhan nga successful sila. Kinaning ka, Grabe ilahan po ang nilang hard kaugalingon. work. Tinuod, Oo. ikaw po ay Dili nimo sila buy-buyon nga, porket na ingon ana oh, na na yun na Dili. porket Because during the process, wala mo sa process, manggod. the process For jud. instance, no, kanang kung nakagraduate siya, na nakatrabaho siya sa iyang kurso, na maayo na iyang hapsay na iyang kinabuhi. Wala ka kabalo kung giunsa na niya pagtuon, pagpaningkamot diha. Nagsunog na siya Or- ng kilay sa Tagalog pa, Oo. diba? Di ba? Dili nimo siya masisi nga nung nakabot nila na ngayon na unya ikaw asa man karon. Mauna na ron. No? Kaog. Bitaw. So, ayaw lamang gyud pud abusuhi ba? Pwede man ka mangayo. Pwede ka mangayo sila ana kung kailangan jud Lambing kaayo. ana, oo. Ana, Lambing nga sila pagpangayo. Dili kay ura-urada pod. lagi na demanding. Oo. Kay kuan Dahil ako'y ana-ana. Kikinanglan ako ni ana-ana. grabe ka te, mangayo na lang ikaw Mga na demanding sila, pa ka. tinuod na ng mga karaang gulang. Oy, wa ko gakalibang og kwarta. Ay, Para tinuod. mangayo ka dayon-dayon na. Kung Oo sa na. imong gusto, makuha nimo. Ang uban pa mawang ganing dato nga ilaha pa ganing ikon ilahang bata nga para makuha ni nimo dapat mahugas sa kag plato. Oo. Pero ginana kailangan pa ba nga naa Naay jud kuan, kuan. di ba? Ana, anong kailangan man jud Filipino mindset na abe jud na di jud na mawala Pero pero ka easy money ra pero Oo, may easy porket money. siya ang naa. mo lagi uy change na to na 2026 na kay wa man taw nagipamunit ng kwarta nagkalisod sus mao lagi na mao jud na sakto Kung jud na. naagid sila ilaha gyud na. Dili nimo na sila masisi. Munang ikaw i-reflect na sa imong kaugalingon kung anong ikaw wala pa ka. Bitaw. Or kung mga batanon pa man pud imo mga igsuon, well, Ang ilang way nga makatabang nimo bahalag naara sila sa balay. Manguha ba sila, magluto ba sila, manghugas ba tabang sila? na sa Ana- mga buluhaton Oh, sa ana balay. lang sa- Tabang imong mama ug papa. Oh, tinuod na kana say usa mabuhat nila Kung karon. naamay gali mga minor de edad nga na nimati sa tuwa karon. Bitaw, ikaw pag Ikaw nga kuan, manghod. manghod. Bitaw ina kanang ginagmay nga makatabang ka sa imuhang ginikanan, sa imuhang ate or kuya. Nadyo kay pagkukusa. Kabalo naman Kusa, niya dili kusa ka angay nga storyahan ana, pero kuan lihok Lihok tawo. kitabangan ka ni ate ug ni kuya. Bitaw. Lihok.
Okay, so medyo kuan kayo Lalong tong no, kanina. lalom kaayo kay mga kasakit man taon sa atong mga breadwinners diha. Pero kani kalipay pud uy, dili na lang tanan kasakit di ba? Na jud puy kalipay ni mga Kani, breadwinners. unsa ilang fulfillment sa ilang Truth. kaugalingon. For sure, as a breadwinners, nagubutay ato ang mga fulfillment pod, mga kalipay pod as a breadwinner. Dili man siya sa ingon nga na obligata or unsa. Pero Bitaw. nga naman tang nitabang kay kabalo pud ta nakakita pud tag positive side Oo. sa ato ang mga pagtabang. So unsa man na possible ng mga kalipay as a breadwinner? Kuan, masukli nato ang ilahang pagpaningkamot bisag unsang paagi, Mm. no? Masamanghod ba na makitaan ka sa inyuhang breadwinner nga naningkamot ka sa eskwelahan, Mm. naningkamot ka sa pagtabang sa balay nga dili Oo, kato mga small nakasuguonon things o mga ba? small things. Bitaw. O kanang uban pod nga kanang humanag eskwela, malipay pod ang breadwinner ana og ikaw pod nakaginagmay nakagtabang tunol-tunol sa Tinuod imong na bi. ginikanan kahit mao pangsudan ninyo karong si manaha ana. Bitaw. So Relate. at least kana nga breadwinner na ibsan na ginagmay ang Oo. ilahang pasanin kay At least na mo salo na nagbunga naman ginagmay. ang ilahang tabang. Tabang. Mm. Bitaw, makita man yung effort sa inyong mga breadwinners sa inyong family. Muna yung positive side. Positive Oo. side. Kana ang makita lang nga murag nilambo na mo Oo, sa oo, inyong oo. kinabuhi. Mm-mm. Malipay na kaayo mi Mm-mm. ana kay at least man lang Bahalag mo. walay kapalit. Walay kapalit Mm-mm. kay as long as kamo kusa na lang mo mutabang kung Mm-mm. ginahadjud pud mo mutabang pwede mo obliga pero at least kung mo tan-aw mo utang ka bubuton mas Mm-mm. maayo bitaw. Mas maayo dyan. Malipay kaayo mi ana ang mga breadwinners ug inyong mga ginikanan. Kay sila, pagkahuman og tabang ninyo, walay hunong pagpaningkamot Oo. ra gihapon. Bitaw. Mm. Non-stop lang gihapon ang Non-stop ra responsibility. But as long as nakita ninyo At least, nga nahuman na iyahang kargo. kargo kung atong unsa. bitaw no. Mm. Okay, sige next. Next na pod. Another kasakit dayon Another makita kasakit. kalipay na Oo. pod. Ana ra ang live. Mo bitaw ni dahaha huhu podcast no Oo. nag-reflect jud sa ato ang kuan Hayes podcast nga inani jud ang Oo. live. Ana ra. Bitaw. Katawad ako, hilak gamay. Gamay, vice versa no. Oo. Ana lang. Ana raman jud. As long as kaya nimo ug wa nimo napabayaan nimo ko galiw nga basing mukalit na lang ka dirag katiuro kung unsa. Bep, kuan. One thing is bitaw, take care of yourself bitaw, tinuod bitaw kayo na bahalag unsa ka bugat. Kita jud tagway nga di ta mabuang. Mm. Kulbaan ko na Tinuod. mabuang ta. Ug gana pong as a breadwinner nga kuan kabalo man ka breadwinner ka sa mong kaugalingon kanang lami fulfilling kayo sa kuan ba kaugalingon nga madaladala na nimo imong pamilya bisag Ay, asa, Alabi ginahan ko. no? Yes, Kanang maka-travel na mo, madala na gyud makakaon na mo bisag asa, makapalit na ka ma, unlimited. kana you are Get a what you winner want. jud. Oo, kana may winner na jud ka. Winner na ana, no? winner na ka. Kato, mga bread pa man tong kanina. Oo. True. Kay in the process pa man to of kuan kanang mga cargo sa breadwinner pero sobra-sobra na jud pod mo nang winner na ka Winner ana. na ka. Pero ano Kuan man na ka. jud, no? Di man dayon nga ma-winner ka dayon. Naman po na mura ra po naadyo na process ang tanan Mm-mm. before you Na ay breadwinner nga siya pod nitabang siya pero siya gakalisod pa samtang gatabang. Pero pag mag-success na po na imuhang double Wow. success na po na imuhang breadwinner diha kamo pod tanan. kana Oo. kana Muna makapag grocery na mo, travel Bitaw. na mo, ang eat out na mo. bitaw no. Mm-mm. Like imuhang igsuon nga kuan na like breadwinner na pud ang atake ma. Sige, order mo diha. Kana unsa man yung gusto? Wow, katupong imong igsuon. Magana na lang ko. Ito na talaga sila na. Thank you. Magana na lang kay ito na. Muna nang bunga sa imuhang pagpaningkamot ug tabang pod as breadwinner. Tinuod na Hayes, tinuod kay nang way nga kanang madala nimo sila sa mga inana ba. Timaan nga successful na ang life. Medyo hamugaway na gamay. Humagaway, bahala gulo man jud tanan nimo no. Kasi humaga ka nang humugaway ra jud ba ang pagpuyo. Di na magkakuan sa pagkaon. Medyo na po kay emergency fund, nakatapig na po ka, Kana ba? ba? Dili na ka berming guol og naa may emergency sa inyuhang asan ta unsa atong pangwaan ani, asa ta Ito. manguha ani. Ano Ito. no, hasway kayo sa paminaw ngayon ana na mo.
Ngun ana na ta. Ang ato lang no, kung kinsa may naningkamot sa pamilya karon tagaan natog bili. Value ang ilang pagpaningkamot kay Dili tanang panahon. dili tanang panunaa sila, kusgan sila. Kita. At the same time magpakalig-on pud ta nga gitabangan nila kay para pod sa panahon nga malabot nga sila, weak na kay sila, kita na po'y mutindog. Or kung sila na nagud pud sila tagsa ka obligasyon maliban sa inyong pamilya, dili naman na nimo madali-dali og ana, Gani. dili na nimo na madali-dali kay napod siya iyang obligasyon pod nga nagkadako pod iyang pamilya. Pero, so ikaw na, mutindog na ka ikaw sa na imong pod. family. Ha? Mo na siya. Manang hatagi pod og end uroy ng inyong mga breadwinner og obligasyon. Bitaw kay mura No, na dili na non-stop siya na lang. Unending pod nga kuan. Pirmi na lang Support. pirmi. Una ara man na siya diha, pero at least after tabang nanapod mo kamo. Kamo na Ginagman. po. It's your turn to shine. Ika nga. Kay, usaray lawas sa inyo breadwinner. Oy, kamo, as part of the family, naamoy kanya-ganyan pong role nga, okay, mana si ate, si kuya, it's time for me to help. Ana na po, ikaw na po yung makatabang sa imong kinamanghuran. Kung Ana naman, humana naman na. humana og kunya kun humana og paeskwela tanan mga suon, mga nagsuon, ikaw kamo nakatrabaho na mong gipaeskwela. Unsa na po yung next goal? Balay na pod tate. Yeah. Diba? Ana, humana pog balay. Na palit na po kotse ani. Basta kumplituhon ninyo na unsa yung ipanginahanglan nga wala ninyo sa una, no? Mga yun ana. You know, we're just being so optimistic and everything. Laban lang dito mga breadwinners diha ay ka wadig paglaom no, bahalag Oo. kuan. Pero kung naaman po kay gamay nga kasakit po sa pamilya, I think istorya po na nato, no? Mga breadwinner. Kailangan natong bitong magtapok. Tipon-tipon, Tapok-tapok ta nga. tapot-tapok. So yan nato ni. Istoryahan nato na kay mo manggo na permira po natong luumo ng problema di na mo ayo. Kay dili mo pud ng tao bisag sa imong pamilya makagets good pud sa imong mga hinanakit. Madi dayto sila gapayahay ra dayto wala ra dayto katawa-katawa rag kuan unsa pa diha Ikaw niya tawon diha. ikaw ray gasalo tanan sa kaguol. Bitaw. Di pod maayo. It should be Istorya fair. i-share pod, Mm. i-share nila. The more manggod nga open mo sa usag-usap pod, the more nga malambuon o close ang pamilya. Oo. Walay communication ba? Open communication sa tagsa-tagsa mo nang magka-clash O usahay. magka-clash na og naa nagoy kuan isa ka situation O, nga ana ba? kuanan. Hindi man gud istoryahan. Sige, Oo. padungog-dung. Oo. Istoryahan nato ni be. Para magklaruhan Kaya nga tabi. naman, unsa mang problema ani, nga nung naingon ani naman eh. O Oo. ana, unsay Kana- solusyon. Ug usa pa, problema, dayon solusyon, wala na daghang pasikot-sikot pa nga. Gani. Kani ikaw manggod ingon ana mo ka manisi, manudlo, manguana, then mga malikas. Ayon na. Mauna. Kapoy na. Daghan na kayong drama Daghan sa ng life. drama. Kapoy na te. Kabalo ka, Gidaig te. pa ninyo ng kuan. Kasakit og kalipay. Yayungan tang duhan. Ikaw, kalipay. Kami gagmay ra kay mig kalipay mga breadwinners. Ikaw nga gatanaw ron breadwinners ka or Atagiran na sila bread. Atagi ra bread with latest choice. Ay charot. Timplahi og kape. Libre kape unsa pa diha. Your kuano kanang Og naabas abroad, padalig update. Bro, te, kumusta ka diha te? Nagkuan ba ito diha te? Kuan mo. Gaganay ga pabumba Dili diha. kay permi manawag ra ka din problema ra dahil iduol nimo dili pod. In 30 na pod sila. Bitaw. Ayun lang sige taw pangayo unsa man tawon pud ma hindi lalim ta mangitag kwarta bisag asa karong dapita. Kada tawag mo rag matruma na mula mo nang usahay mag-offline na po lamang ng mga kaatihan o kakuyahan nato. No? May nga Kaya mo na, ginagti. o pag kabahan na ka, unsa na, Ano na sumpayi naman? mang good, unsa good. Di kay, Ti o bitaw. Sumpay ay na lang. Wag ka naman Or, magpatriling. ayaw nagpatriling. Storya na. So anak kay mo lang gihapon ning istorya. Kwarta lang gihapon. Anyway. Pag gamay yung naganiti, wala, kulbaan na ka. Daghan pa kaayong mga kasakit o kalipay. No, atuan ning himay-himayon jud. Ang importante no, hand in hand. We are family. Diba sa kana? Then magkaptanay, magkamutin, mag-ana. Yes. Wow, inana ka kanila. Or we're all in this together, ha? Walay Bitaw. biyay. So, unsa may ato ang mga gamay nga ikahabilin sa mga gitabangan sa mga breadwinners o sa mga breadwinners themselves or ourselves. Pagtarong mo. Ayaw mo hiwi-hiwi diya kay iska
kuan ra mo, lagpot mo na sa Para may mga isog nga mga breadwinner sa alam ko dyan mo. Bitaw, i-value ninyo ang mga taong gihatagan mog bili pod. Ana ra dagoy ka simple. If ikaw kabalo ka nga, dapat it should be reciprocated ang effort. That's pod. true. Ina na dili lang Timbayayong. timbayayong jud. Di na imbis kuan pa ni elaborate further. You know exactly because you are part of the family. Makakita ka sa sitwasyon. Yun na, you know your part. You know your part, Jud. Sa ato pong mga breadwinners, kabalo man ta nga wala man tayo backup. Truth. Because we are the backup. We are the backup. Truth. Munang don't get to a point na mauubos din tayo. Wag mo nang paabutin kung ano man, kung unsa pa man ang imuhang grudge diha. Bitaw. Giistorya na wag na nimong ipaabot na ubos na ka. Mukalit na lang kag buto ba? Mukalit ra ka og boto. Dali kay ingon nga, sige padayon lang. Kabalo kung gikapoy na sad mo. Kung Pero- ikapoy na mo, pahuway ka diyot. Ayaw og usa pa sa tanan nga mga kabugat, sa tanan nga mga burden nga imong gidala karon. Walay mas laing powerful nga makapag-unload ana nga burden kung dili ang Ginoo. Kuan tanan kanang giduol pod sa Ginoo. Don't forget kung nabugatan na ba karon, kung dili man gud nimo kayang istorya Tinuod. ng imong mga kasakit sa imong pamilya, Pamilya. kay pamilya man na nimo, gibaguod man na nimo. Tinuod. Istorya sa Ginoo. Siya gyud. Bitaw, Siya na lang. tinuod na be. Kay kabalo man ka nga kung naman galing kay istorya nga kasakit sa ila, kabalo man pug hindi man pud sila katabang, unsa na lang mapun-an pa na imong problema. Tinuod na. Mm. Reality. Ingnon pa ka nga naman, ikapoy na ka or makadungog pa noong kaglaway nga storya or Oo. unsa ba nga wala ka ga-expect di ay. So mao pa nang i-pray na lang na nimo kay ang wala Bahala, pa kay Lord. madungog. Nakita man nimo akong effort ani. Tabangi ko Lord. Ana, be vocal and be certain bitaw, be specific ika nga kung mag-pray ka about this. I believe on that. Sa mga breadwinners bitaw, diha, kapoy naman no. Ulong kapoy te. Di lalim. Pero kapit lang sa iya ha. Siya jud ato ang dapat unang i-priority bitaw before anything else no. Nga, Nga Ginoo giyahi ko, Siya, Jud. tabangi ko nga yes. medyo magaan-gaan ra pud in taon ni dili ra kay nato seryosohon. Bitaw. Pero kanunay ra Tinuod. gihapon tang maning kamot. Lord, nabangi ko kay maningkamot ko, tabangan ako sila. Mm. Pero I will get my strength from you. Ask God His strength so that you will be the strength of the whole family. Yes. Okay? Okay? Laban mga breadwinners! Aron Diba? makabot na to ang atong pagka-winners. Winner na juta din na lang ta magkaon og bread, Bread. literal nga bread. Ha, kung gakaon kag bread diha or if you are surviving, Breadwinner na survival mode. truth, No? Pwede pang caption sa koan diha, pang sokmed Oo. ninyo. Bitaw, I think mauna na siya, ano, diskusyon ron kay medyo lalom siya. Medyo then, bugat jud siya bugat siya, kuan, pero ayuhunin mo umani. siya og kuan. Mauna dyan ni siya ang reality is alive. Pero while you are still alive, may pag-asa pa rin. Laban pa rin. Bitaw. So, I think that ends Ends our our- episode. Thank you so much everyone sa mga nagtanaw karon. Appreciate kaayo sa Sa mga mga nakarelate, I hope Bitaw. kuan pud mo ganing gamay nga comment dira nga sa inyo ha pang mga maingon. So say hi if you are a breadwinner or truth. if you are the one who is kana ganing harvesting the labor of Yes. your breadwinners. Bitaw. Comment diya ina ako to nga ako day itong gapabugat sa ako. Ako to, successful na ako dahil tinulungan ako ni ate kuya. Di ba mga ganun lang. Say hi lang good dira gamay nga ma-feel na mo nga okay ito ano to tao to charot. Bitaw. Salamat kaayo sa tanang mga ni-tune in namo sa atong mga new subscribers kung na mga new subscribers and mga likers nato diha sa mga viewers namo. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe and follow our Oo. social media. Gusto mo mag ano man jud ang live kay na naman kaani ato na ning Dali na mo dali. Ginagmay ra gud nga tuslok na na makatuslok Ano na mo raw, dali. usara kayo na rin. Approve. Approve. Diba? Okay, so para mo keep going ni sa amo ang mga usapang mga diskusyon na mo sa our next episode. Or if na may daghan
na ay topic nga ganahan ninyo Ay, ipa-discuss sa mga. So, yes, you're laban yan. welcome. Ug ato nang i-shout out dara. Shout Matod, out. matod pa ni Kuan mao ni among i-topic. True, tindot kino kanang gikan sa na out of that kay magkuanta Mm-mm. atong tagaag live. Mm. And so, I think mo na to That's siya. it for today. That's it for today, guys, and See you on our next episode every Wednesday and Saturday. Bye!